Naglisod ka ba sa pagpasaylo sa mga taong nakasala batok kanimo? Unsa man ang atong buhaton aron madasig kita sa pagpasaylo ngadto kanila. Mga igsoon, ato kining hinuktukan ug palandungan. Kay usa kini kaimportante nga gikinahanglan kung buot kita mosulod sa gingharian sa langit. Lisod pasayloon ang mga tao nga nakasala batok kanato tungod sa kahasulo o kasakit nga ilang nahatag. Ug usahay tungod kay nagpadayon ang kasuko o kasakit sa kasing-kasing. Lisod usab usahay ang pagpasaylo tungod kay nasakitan nga kita pag-ayo ug naglisod ta og kalimot ug pagtugot nga makapasaylo ang grasya sa Dios sa atong kinabuhi. Sa Biblia, ginatudlo nga ang pagpasaylo importante aron ang kalinaw, kalipay ug pagkaayo mohimo sa kinabuhi. Ug pinaagi sa grasya sa Dios, mahimo kitang makapasaylo bisan pa sa lisod nga kahimtang. Ang mga pulong nga makapadasig sa pagpasaylo mao ang mga gitudlo ni Brother Richard G. Scott nga nagsulti nga kung makapasaylo ta, makabaton ta og kahupayan sa kasakit ug kaguol ug makatagamtang og mas dakong kalinaw. Usahay kinahanglan nga balibaran sa hunahuna ang pagpasaylo kung makahatag kini og dugang kasakit. Apan sa panahon nga motubo ang kahibalo o grasya gikan sa manluluwas, mahimo nato tinuod nga mapamatud-an ang pagpasaylo sa nakasala kanato. Ang pulong sa Dios nagpahinumdum kanato nga ang atong pagpasaylo sa uban importante aron pasayloon usab kita sa Ginoo. Sa Mateo kapitulo 6:14 ug 15. Sa Mateo 5:23 ug 24, ang Biblia nag-awhag nga kun magdala ta sa halad ngadto sa Dios ug makahinumdum nga adunay kasuko patok sa igsoon. Kinahanglan nato una silang pakiguli ug pasayloon aron magpadayon ang atong espiritual nga paghalad. Ang pagpasaylo sa kapaagi sa pagdawat sa grasya sa Dios ug pagtugot nga hunungon ang pagdumot ug kasakit sa kasing-kasing. Busa bisan pa man lisod ang pagpasaylo, ang paghinumdum sa gugma o grasya sa Dios ug ang mga pulong nga nagdasig sa pagpasaylo makatabang matag-usa ka magmalig-on sa paghimo niini alang sa kalinaw sa kasing-kasing ug espiritu. Pag-ampo aron pangayon ang tabang sa Dios nga tagan kita og kalinaw ug kusog sa pagpasaylo. Ang grasya sa Dios mao ang magpalig-on sa kasing-kasing para makapasaylo bisan sa lisod nga mga kahimtang. Hinumdumi nga ang pagpasaylo dili pasabot nga ang sala nga gibuhat maayo o kinahanglang kalimtan ang kasakit. Kini usa ka desisyon nga buhaton aron ang imong kasing-kasing magpuyo sa kalinaw ug dili magpadala sa kasuko o gahom sa sala. Ang Biblia nagtudlo nga kinahanglan nato nga magpasaylo sa uban kay gipasaylo usab kita sa Ginoo. Sa Epeso 4:32 ug Kolosas 3:13. Kini makatabang nga makita nimo ang pagpasaylo isip usa ka kinahanglanon sa imong kaugalingong espiritual nga kaayuhan. Kung naglisod kita mag-ampo ug hangyo nga matabangan ang atong kasing-kasing nga buhian ang kasuko ug kasakit aron matagan og lugar ang pagpasaylo. Kung posible ug luwas, sultihi og personal ang tawo nga nakasala kanimo. Kung dili, mahimo nimo kini sa imong kaugalingong pamaagi pinaagi sa pag-ampo o paghinumdum sa kinaiyahan sa tanan nga tao nga masayop. Hinumdumi nga ang gugma ug kalinaw labaw pa sa kasuko. Magpuyo ka sa paglaom nga ang pagpasaylo magdala og kadasig ug kabag-uhan
sa imo ug sa uban. Usahay dili dali ang pagpasaylo, kinahanglan og panahon ug eksperyensya aron masabtan ug matuman kini nga gitawag nga kinabuhi nga proseso. Kini nga mga lakang makatabang sa praktikal nga paagi aron magapasaylo nga usa ka dakong bahin sa pagpadayon sa espiritual nga kalambuan ug kalinaw sa kasing-kasing. Aniya ang mga santos nga nakapasaylo sa mga tawo nga nakasala batok kanila. Uban ang bubo nga sugilanon sa ilang kinabuhi ug unsaon nila pagpangayo ug pasaylo. Si San Esteban, siya mao ang unang martir sa Kristohanong simbahan. Usa siya sa 7 ka diakono nga gipili aron motabang sa mga apostoles. Gibato siya sa mga tawo nga nasuko sa iyang pagwali ug hangtod namatay. Apan iya kining gipasaylo, sa wala pa siya mamatay iyang giingon, Ginoo, ayaw sila ipakasala ni ining ilang gibuhat. Sama sa gibuhat ni Jesus sa krus, gipakita ni Esteban nga ang tinuod nga gugma ug pagpasaylo bisan sa kasakit. Si Santa Maria Gorete, usa ka 12 anyos nga dalaga nga namatay tungod sa usa ka lalaki nga nagtuyo sa pagbuhat og daotan kaniya. Gisaksak siya ni Alessandro Serenelli tungod kay siya wala mosugot sa sala. Iya kining gipasaylo, sa wala pa siya mamatay iyang giingon, gipasaylo ko siya ug gusto ko nga mag-uban kami sa langit. Human sa pipila ka tuig, si Alessandro nakahinulsol og nahimong relihiyoso tungod sa iyang pagpasaylo. Si San Juan Pablo II, usa sa labing hinigugma nga Santo Papa sa modernong panahon. Niadtong 1981, gipusil siya ni Mehmet Ali Agca. Apan human siya maospital, giadtuan niya ang prisuan o gipasaylo mismo ang nagpusil kaniya. Ug siya miingon, gipasaylo ko siya ingon nga akong igsoon. Si San Francisco de Assis, anak siya sa dato nga pamilya, apan iyang gibiyaan ang tanan aron magsunod kag Kristo sa kaubrihon. Nasuko ang iyang amahan tungod kay iyang gibiyaan ang iyang negosyo. Apan iya kining gipasaylo ni San Francis de Assis, pinaagi sa pag-ampo along sa iyang amahan ug sa tanan nga misaway kaniya. Si Santa Teresa Salesio, usa ka simpleng madre nga nagtuo nga ang gamay nga mga buhat uban sa gugma makaayo sa kalibutan. Dagan siyang nasinati nga kasakit ug pagsaway sa sulod sa kumbento. Apan sa tanan nga kasakit, iyang giingon, gusto kong higugmaon ang tanan bisan kinsa nga makapasakit kanako. Si San Maximilian Kolbe, usa ka paring Polako nga gikuha sa kampo sa Nazi sa Auschwitz panahon sa gubat. Iyang gipuli ang usa ka amahan nga gihatagan og silot sa kamatayon. Sa iyang kamatayon, wala siya nagdumot ug nagampo pa siya alang sa mga Nazi na nagpatay kaniya. Si San Thomas More, usa ka konsihal sa Inglaterra nga gipatay tungod sa iyang pagsunod sa tinuod nga pagtuo. Ikontra niya ang hari tungod sa balaod nga supak sa simbahan. Ug siya miingon, ako mamatay ingon nga tapat nga alagad sa hari, apan una sa tanan, alagad sa Dios. Ug pasaylo niya ang hari nga nagpasugo sa iyang kamatayon. Si San Jose Maria Escriva, nagtukod sa Opus Dei, nagtudlo nga mahimo kang balaan bisan sa ordinaryong kinabuhi. Dagan siya og kaaway ug nagsaway sa iyang kalihukan.
apan sa tanang pag-atake iyang giingon. Ang dubag sa kasuko mao ang pag-ampo ug ang gugma. Aniya ang mga panultihon sa mga santos bahin sa pagdumot ug pagpasaylo. Ang kasing-kasing na puno sa pagdumot, puno sa kalayo sa impyerno. Apan ang kasing-kasing nga mapinasayloon, giandaman sa trono sa langit. Pamalandong pinasikad sa panudlo ni San Esteban. Si Santa Maria Gorete, matod pa niya, ang tao nga dili makapasaylo sa uban, nagbira sa iyang kaugalingon palayo sa kaluoy sa Dios. Ug matod ni San Juan Pablo II, ang pagpasaylo dili kahuyag kun dili kusog sa kalag. Si Santa Teresa sa Lisieux, ang Ginoo nagtan-aw dili sa imong mga luha, apan sa imong pagpasaylo. Si San Francisco de Assis, kung gusto ka nga mahimong anak sa kalinaw, isalikway ang pagdumot ug pasagdi ang Ginoo nga maoy maghukom. Si San Maximilian Kolbe, ang kalibutan puno sa kasuko, apan ang langit na puno sa mga kalag nga nakapasaylo. Pamalandong gikan ni San Thomas More, ang pagdumot makapabugat sa kalag, ang pagpasaylo makapaangay sa imong mga pako paingon sa langit. San Jose Maria Escriba, kung gusto nimo ang gingharian sa langit, kinahanglan nga imong buksan ang imong kasing-kasing alang sa gugma ug dili sa kasuko. Si Santa Catalina de Siena, ang tinuod nga kahayag sa langit makita sa kalag nga walay bayad nga pagdumot. Matod pa ni San Agustin, ang langit dili para sa mga kalag nga nagdumot, kundi para sa mga kalag nga nakahibalo mo pasaylo bisan sa kasakit. Ang kasing-kasing na puno sa pagdumot ug panimalus, walay dapit sa langit. Apan ang kasing-kasing nga mapinasayloon, mao ang gingharian ng gipuy-an sa Dios.